Pag-asa miisa sa yellow warning level nga naglakip sa Metro Cebu area o pipila ka mga lungsod sa lalawigan tungod sa low pressure area. Apan sa pipila ka mga dapit sa silingang lalawigan sa Bohol ug sa Giwan Eastern Samar nga nalakip usab sa yellow warning level, gibahaan. Subay sa nasinating pagbaha, pipila ka mga eskwelahan mikansilar sa ilang mga klase. Ani ang report. Sa heavy rainfall warning number 2 nga gipagawas sa Pag-asa alas 11 kaganihang buntag, giisa ubos sa yellow warning level ang mga dakbayan sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu ug Talisay. Gawas sa mga metro cities, laing 34 ka mga dakbayan ug lungsod ubos sa lalawigan sa Sugbo ang gipaubos usab sa yellow rainfall warning. Hinuon sa metro cities, mabantayan lang ang madag-umon nga kalangitan ug pagtutaligsik sa matag karon ug unya. Ubos sa yellow warning advisory, gipaabot nga masinati sa mga dapit nga gipaubos ni ini ang kusog nga pagbundak sa uwan nga moabot sa 7.5 mm hangtod sa 15 mm sud sa usa ka oras. Samtang mipagawas usab og laing rainfall warning advisory ang Pag-asa nga nakaapekto sa Bohol ug sa mga lalawigan ug sa Eastern Visayas tungod gihapon sa low pressure area ug sa Intertropical Convergence Zone. Nakasinati og makusog nga pagbundak sa uwan ang halapad nga bahin sa silingang lalawigan sa Bohol. Tungod niini gibaha ang pipila ka dapit sa dakbayan sa Tagbilaran, ilabi na ang lupa nga mga dapit. Apektado usab ang mga motorista human bahai ang halapad nga kadalanan sa dakbayan. Sa gipagawas nga pahibaw pinaagi sa social media sa kagamhanan sa lungsod sa Sagbayan sa Bohol, kanselado ang tanang ang sa klase, mapribado man o mapampublikong tunghaan sugod alas 6:45 kaganihang buntag. Samtang kanselado usab ang tanang klase sa elementarya ug high school sa lungsod sa San Miguel sa Bohol. Sa gipagawas nga memorandum, gipasabot ni Mayor Ian Hill Mendez nga ang pagsuspenso sa klase gitumong aron masiguro ang kaluwasan sa tanan human malakip ang lungsod sa yellow warning tungod sa LPA. Sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar, nakasinati usab og mga pag-uwan. Uban ni Clans Gabutin, Chela Valiana, Balitang Bisdak.